Wa pa ko kawad isa paglaom. Nga ang drama na to nga relasyon, mamahimong tinuod. Ay na lang pagdahong. Di ko makasaad ni mo ni anak. It's alright! Okay, fine. Basta kay ako, dili ko magpakawa sa paglaom. Padayon akong kuktan kini. Syaro, di ka batiyon o kaluoy na ako. Day? Ako ni Day, Yaya Ising. Musud ko ha? Yaya Ising. Oo. Naghilat manggut ka. Ayaw pagsigigilak, tingalig unsay mahitabo nimo. Day, unsa ka tinuod ang ipanulti ni Ma'am Carmi? Abi nimo, kami ta na mga katabang, dili gud gustong mo tuo. Maayo kaayong pagkaplano ni Ma'am Carmi ang tanan Yaya. Napatuo niya hangtod si Ramil. Nasilag na ako si Ramil, Yaya. Kun mao, kadtong iyang pagpatan-aw na mong tanang mga katabang og sini. Apil tingalitos plano, dili ba? O Yaya. Ug nilampos siya. Unya, Day, si Dong Ramil, hain man siya. Ambot. Wa pa ko'y kasayuran. Suko kayo siya na ko gabi, Yaya. Gituok na gud ko niya. Mahal nga berhin. Nagkahimo ni ana si Dong Ramil? Murag di ko magkatuon ni ana, Dayda. Sa kabuutan ni Dong Ramil, nakahimo siya sa pagpasakit nimo? Unya, Day, unsa may mga plano nimo ron? Magpabilin ko din, Yaya. Hangtod ka mabatud-an ko ni Ramil. Ngawa ko makasa niya. Og dili tinuod nga doon ako'y laki. Sakto ra gyud ang imong desisyon, Day. Asawa ka ni Dong Ramil. Barugi ang imong katungod. Pero si Ramil, Yaya, nasilag siya pag-ayaw na ako. O kining bata nga niya sa akong sabakan. Nahadlo ko nga, basin dili mo angkon si Ramil ni ining bata. Pastila, no? Kadako sa kadaot nga nahimo ni Ma'am Carmi sa imong kinabuhi. Bangis siya, Yaya. Wa siya'y kaluoy. Day, ayaw lang padaog, ha? Ampo lang, Leia. Maura maginay atong hinagibanday ba? Ang pag-ampo. Guniti lang yun ang Diyos. Day, tuhuik ko. Way tinaguan nga dili madayag. Ang tanang binuhatan ni Ma'am Carmi, musumbalik ra gihapon niya. Mabutyag ra gihapon ang kamatuoran. Ug ni ana, human-on niya ni ana, Leia. Imo na sabon niya ang katawa. Himan inang isulti ko. Hoy! Maayo ninyong paniwatan, no? Nagsigil na magtabi din eh! Hoy, Joyce! Di ba gisugot ka? Sana nagitabi ka man ni babaeng kundatan? Dili ko kundatan, Mrs. Mercader.
Shut up! Og ikaw, Ising. Ikaw! Wa ka sweldohi dinhi. Aron ka lang makigtabi. Hoy! Babaeng daghan og naong. Babaeng mangingilad. Babaeng bagagnaong. Ha? Babaeng dili matagbaw og usa ka laki. Ang hipusa kuno tanan imong mga bestiday. Hipusa! Nakadungog ka na sa akong hukom gabi. Dili ko mo pahawa ining bayan. Ha? Kung ka pamatud-an ko ni Ramil nga wa ko isa. Oh, mao ba? Kapag gides imong naong day, no? Ah, okay. Sige. Gusto ka man mo puyo din, he? Sige. Makahimo ka pagpuyo. Pero dili din, he, sa kwarto sa akong anak. Dito ka sa servant's quarter! Ma'am, usay servants quarter code. Dili ba yan na sulugoon din ni si Dailea? Asawa ba yan na siya nitong Ramil? Ha! Nakasa sila sa ilang kaminyoon! Og dili hungog ang akong anak kapadayon niyang ilyong asawa kining babaeng kondatan! Giingnanti ka nga dili ko kundatan. Nahibaw mo ko, Ma'am Carmi ba? Maniobra mo ang tanan. Ayaw pa ta kag pamasagin! Wa kay ebidensya! Wa matog ang Diyos, Ma'am Carmi! Magduha-duha man ko usahay sa iyang gahom. Pero nahibaw ko wa ko niya pasagdi. Kay tali natong duha. Ako ang misubay sa katarong. Ayaw na lang ko na pagsigig istorya! Sige! Mudakot ka magyud kaha ning baya. Panghipusa ang tanan nimo mga beste! Ato sa sinaw sa servant's quarter! Mauna imong papel ning baya! Muchacha! Sulugoon! Nahibaw kang mabdos ko sa among anak ni Ramil. Merkader kining akong anak. Busa may katungod siya dinhi. Makigbisog ko sa among katungod. Karon! Nilotaw na gyud ang tinuoday? Ha! Nag-apas ka sa properties nga mapanunod ni Ramil? Hoy, badagnaw! Akong ipaniguro nimo nga bisan gamay! Bisag usa ka pudyot. Wa kay makuha sa bahading mapanunod ni Ramil! Tibali na! Day, ayaw palagi ha. Mabdos ra pa ka tingali unsay mahitabo sa imong gisapak. Ngiti isig. Bisag guruyon pa po nila sa gawas. Dili gyud ko mapahawa dinhi. Pero dili ko mugamot ning bataya. Kung kapamatud-an ko ni Ramil, nga wa ko'y sala. Andam na kong mubiya dinhi. Maura ni bugtong rason nga magpabilin ko ni Riyaya. Gusto kong kalimpiyuhan ng akong pagkatao. Una ko mubiyan. Una ko makibuwag kang Ramil. Dili ko magsalig nila para sa maayong kaugmaon sa among anak. Maningkamot ko yaya. Aron kahatagan ko og nindot nga kaugmaon ang among anak. Sakto ra man tong imong gisulti ganina, day ba? Kinahanglan gyud kang makigbisog para sa imong anak ug para nimo. Kanang imong anak, si Dong Ramil may amahan ni ana. Natural, angay ka lang nga makigpisog. Unya sa man, at tumangkunog ka sa servant's quarter. Ipuso na lang natin imong mga piste. Sige, yaya.
kahibutngan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan, nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara